Marcelo! Gusto! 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 Tingap siya. Mabit ako anak! Ikay man! Yati. Gano'n ka Marcelo? Magdus ka? Bolang ni Papa, oy. Naglain mo kung kabuhi. Isa may manana! Ha? Isa may manana! Si Marcelo ka pa. Ay, pag yung tawkaan lang oh! Ay, pati yan nung! Ano ka ito pa man? Bakit mo ito sa Marcelo? Tawag ka Papa. Marcelo! Gusto! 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 Tingap siya. Mabit ako anak! Ikay man! Yati. Isa may problema eh. Ato ko anak! Monsa to! Ikaw din akong... Ano tuhanan? Monsa to ko anak! Mabit to! Ito! Dahil pa kayo! Ang samanan. Han. Nabuntisan ko nimo. Niya? Nangala ko Han. Ang sa may gusto ni mo? Ilahan ko mo tuolog lubi nga butong. Wala ko Han. Baki nga ablong di ka? Lamit yung baki! Ang sa bataan. Ikaw ang butong. Sige, pangitaan ka. Pangitaan mo eh! Tugtog mo pagkabiga! Naruha yun akong anak ha? Nangapon nang! Aw! Uy, dahil Pa diha. Uy, unsa may nang. napatalikod magka. Unsa may tan-aw mo na ako. Uy, Ang apon sa ba, muang yung tapong mo, pinangala mo to akong iyabing taon ay. Ay, yung tagbutong ito ka lang. ano na yung butong? Tay ko nimo butong. Sa usa ka kondisyon. Ang taman, Pwede ka nang mag-brief lang ka mo sa lubi. oo, ako nabuhaton eh. Tan-aw ka nang mag-brief sa lubi ba? Ako nabuhaton. Sige siguro kung Eh, magwaan niya to. Magwaan niya itong ang balga ko. Tagaan mo kung problema. Hindi mga lani. Asan na to? Bahala na yun. Ang tumalo. bilik ko ha. Ano binulig lagi na ikaw. Binulig. Uy. Inyong sandaw, binulig man lagi. Allah, uy, pinindot. Apa to? Ito na lang ito. Hindi na mada, hindi na ako mabot. Di ba? Uy. Nakan kay kumutanaw si mong butong. Ay, sa ngala di mong asawa. Oh. Love nawag gig. Uy. Wala, uy. Nagkikita, nagigusto mo. Ang ba ka nang imong binulig? Ha? Eh, sobat din akong problema. Yan. Morning yung pangitahan, butong. Ay, salamat kay Han ha. Tubog din sa bata. Nawat po ko nga. Mapahid naong nimo. Gwapo kayo. Salamat kay Han. Pwede na kamuling sa inyo. Manag ba kita sa anak? Okay na, salamat kaya. Pero, Han, salamat kay Han ha. Pero! Okay. Ginagusto mo kita ng Wakas, ano di lubis. Dala na! Marsina! Wagon magugad ako! Sige ka pang huwag! Lahat Isultan na! mahal ako siya. Mahal bitaw! Gusto ko ang ligawa sa imong bata, di na ko gusto ipaampun ta na! Dili ko gusto manginahan ka og mga puon ko! Mulayas ko papa, kung imo nang buhaton. Wala, layas!
Mukuya ko niya. Di mo kasabot sa akong istorya na wan. Unsa na ka karon? Kagustuhan nila ako, Papa. Kagustuhan ito. Gugba na yung problema.